Manigo Padurut and the Cross Production live at Roda Play. Manigo Padurut and the Cross Production live at Roda Play. JP versus taga-Aero, Masimang Bakbak, Sigbang na ulit. Pinakatunayan sa akong wala. Kalina. Ako din si JP, taga niya. Shoutout din nila Boss Elishang sa Sprout Production. Yung check sa ako ko. Yung gaga boys, si Pukurito, magkatpatay. Shoutout din ko ni Evelyn, Gisrel, Jude, niya, Edward, o Shaymin. Palihog lang ko explain sa inyo ba? Explain ko na ang kanil na ginawa gusto niya, hindi na mo gawa gusto niya o gusto mo na sa experience kasi explain ko lang na apit na niyo mo Sapa na sila dahil mo na yo check judges minata respect the MCs yo check Jimpit versus Pili nila mauna si Jimpit. Round 1, Jimpit. Yo, mauli din akong kontra si Astang abanti ko bisag asa. Bantog na niya muot ang Roadhouse kay alimuot din ning naunga. Sprout game. Salamat sa gihatag na imbitasyon. Ikaw wa kay mapatay na ko karon. Ug isulti ka sa imong orange nga lungon, kinianam ko ng Ginoo nga ikaw kuno badlungon. Pues ako ang anghel nga iyang sugoon para sa pagpatay nimo karon. Nobyembre 25, adlaw nga Sabado, mao ang pagpatay na ko nimo. Mahinumduman ra ti ka ay kay Nobyembre 1 kay adlaw naman sa minatay kuno. Charo ni tawhana. Mao napatay ko ni tawhana kay babag sa ko mga plano. Pues tawag akong Lucifero sa kangin sa demonyo o sa kangin sa pues tawag akong Lucifero sa kangin sa demonyo magipatay ko ni si kay nibabag sa akong mga plano. Charo, buhion pa kas Ginoo. Pues siguro himuon kag mamustihay sa minteryo. Mao din ni si katong gwapo kay sa una, nagkatugay, nagkaluma naman ning bataa. Wala ni chance nga mo daw sa kuha. Mura malig-sort nga pirti ng bulaa. Bisag asa ta mag-abot, imong may istorya kay sa 45 imong pirti ng buhaka. Bisag asa ta mag-abot, ikaw jud kay magpaningot. Dili ka nako magdumot kay ako dagkong buot. Bisag asa ta mag-abot, imong ilong jud magpingot. Kay dili ka kadaog nako bisag asa ta mag-abot. Mao na ni siya. Grabing itsura. Napainaw, may ipatubang ni Boy Abunda. Bisag asa ta mag-abot. Grabe, isuga ning bataa. Ikadagubot, di mo dagan. Dayong tuwad, dayong lubutan ning bataa. Bisag asa ning bataa, dili ni mo mahibong. Ikaning bataa, gusto kay mo katkat ang bubong. Tungod kasi paaning bataa, ang mariwan nagibutang sa tuter, perti yung sipaa. Maong perti na ko ni mo rong agwanta. Kay atay kining naunga. Kay asin sukurong gabi una, bisag asa ta mag-abot, di ko ni mo kayang matumba. Dahil. Di tanay mo akong kontra. Si Cleaver unta. Ano ba? Si Cleaver unta. Mo ang pangandam kay naliko. Kinsa may di mo atras sanay pa may problem na idugang pagid ko. Mong ay di ko pasikati sa imong mga words of wisdom nga gikan sa bukid lingo. Kay di jud ko ma-entertain sa imong tot, labi nag-totlist kami go. Kahadlukan ko no iyang rounds. Basin ko no ako kay mapiko. Manglimbaw jud akong balhibo, labi nagikot to ka ero. Pong pa niya ni Busby. Buhaton ko no niya iyang bes. Hait. Taga-asa man ka nga planet pa home. Bisag taga-namik pa ning adik, dinalan ko magdahom. Matik patay sa number 1 nga na ay carrot shit. Ganong gihagit si Along. Lalabyan lagi ni mong tragic quest.
Dit na imong kaatubang karon. Dit na imong kaatubang karon. Narabyan lagi mong tragic quest, dit na imong kaatubang karon. Maong wapay pildi diros kulsiyo, maong daka yung arriba. Maoktagon ma-orange, rings di pakansi murag Jansena. Kayang sabayan tanan balwarti. Obstacle ba ang skema? Gibe na ganing pit sa imong anya di gihapon ka pang arena. Di gihapon ka pang arena. Gibe na ganing pit sa imong anya di gihapon ka pang arena. Di gihapon ka pang arena. Gibe na ganing pit sa imong anya di gihapon ka pang arena. Gibe na ganing pit sa imong anya di gihapon ka pang arena. Long shot, terming on top, murag garnish. Pahinayan na lang ang hit, kay basig sington niya, manimaho iyang armpit. Ang twist, de martial artist nga naka-arnis. Breakable, dira, break a bone, kini break a leg, apilo nako imong armpit. Kay pasikat, feeling wise guy. Pero malupi kog kid. Di ka magsilbi sinuwatay kay lahi ni nga korte og net. Nakasulod lagi ka sa final bound. Pero totally weak. Game over in beach. Gulpi a pusi kay overheat. Maong pahawas akong 40G. Di ka socially fit. Maong pack race. Pack heaven. There's no place above. Kini kay battle of human intelligence din. No pit allowed. Yo, second round game. English pa ang pahong. Bisaya mo kay kag naungdong. Maong pasensya kong badlongon ning bataa. Kay mag-agwanta karon na akong gabi una. Maong atras na akong bintras sa yupa. Maong abliha na ang portahan dira sa Roadhouse Grill ha. Round 2 game. Ako isang batang kabado na nakatungtong sa itablado. Kahit paano, gaano, di ako nagpa-apekto. Ako ang nagsisimpleng kandado at ikaw ang susi sa aking pagkapanalo. Maong di ko ni mong mayano-yano. Gadako lang na imong ulo. Gamay rap kay sodi mong IQ. Napay mga baran mong mga tumong nga wala ra pa sa punto. Mura jud kag radyo nga kubaon sa inyo kay karat manggod kaayo. Maong paliho kong agwanta sa akong mga letra. Kay freestyle ra ni Rung gabi una. Maong animal jud ning bataa. Kay ataya jud ning naunga. Makadistract ning bataa. Mao ni ang pagmangkon ni Bulong. Wa ko nahibong pag birthday gitagaan og talong. Animal jud ning naunga. Makadistract rong gabi una. Bisag asa ko maabot na ay maong B bastos ning bataa. Kay bakada patay ka sa kong letra. Maong singso ko rong gabi una. Kay balihon ka. Maong ka kansihon ka. Maong tay karong gabi una. Kay bisag asa ta mag-abot igo ra ka tsupak sa kuha. Sig Tagalog oy, Bisaya ko kay kag naong buanga ra. Huy kagwang, kabati ba ni mo bantang? Sino pa kay agtang? Di na masabtan, naglibog na gid ko og membro bakas busy og membro bakas axgam. Naglabad pa akong pero sober na. Di samot ka bungog pagdungog nga ikay kontra. Di solid bra. Na kunyo nga model na rapper hoy na over ka. Nagmodeling nga way post, poser ka. Kay tanawang porma. Kuwang na lang tabunag, semento. Nagmodel-model pa ang buang, kaya big parehas nagnaw ni Liming Hoy! Mauna ni Jeepet boss, tagilid di katukong magtapa ni Gnipil host. Mura ka og alien load si Darth Vader, kaya ang ending loose. Nagsayin-sayan ragos mga multing gilaan, mga word twing buhian. Figure of speech, di na lang. Sayang kung ihatag na ko tanan niya, di masuklian. Yang roles na makabuslot, kay broken tanan. So, di mo trip akong pahangin do, pamulkit na lang. Kung i-draw na akong alas, mawain mong pagka-joker. Tracy akong baraha, ilanan nga di ko loser. Wa ni kaon sa gihaon, padulngan ni mo ulcer. Sige palabay sa gilabay, maog di jud ka maunser. Matungit pa o dili. Ubay kaon, igo ra kang madugmok. O i-draw na ko, why hits? Why down? Kay igo ra kang isunog, maong dagdagan ng kayo para muhumok iglas bunot.
para muhumog iglas bunot. Maapil hasta internals. Angay sad kang sunugon kay wa ni mo special. Diri pagid giburak iyang kainit. Nagtuog maughan. Timaning muhunas ra ko bay. Pero di ko mahubsan. Sugarol man ning bataa. May pagikasuhan ko ni gambling sa una. Ug dili nakakapiyansa kay sureball ko 5-11 ang inyuha. Round 3 game. Ako usa ka batang si kadagma, pero na ako'y nakatunan. Kabaw ko ang kinabuhi din sa yun, pwede rin na akong kalingawan. Okay naman ko nga mudagma, tinubangon o pikang, pero bisalig na ko ang tanan, sa ibabaw ampo na kong tanan. Di ba si A o si Dikal, gabatol sila, kabaw ko siyang gisulti sa Dikal. Kung walay tarsier sa buhol, dili Spotify. So kung may load akong cellphone, di ko pwedeng mo reply. Napay kaduwa, Zadikal, kung walay chocolate sa buhol, wala na sa mapa. Ha? Kung wako'y wifi sa mua, di ko pwede mo reply ni mo ha? Titimbuhan nga ng bataa, naunsa naman na imong linya. Lagpas pa kay sa inyo ha, mura juga taga-LBC nga wa ni bisita. Maong pasensya, kung ikaw rin pinapaasa, JP tanin mong kontra kay si Clever ni atras mong gabi una. Kabaw ba ka nung ni atras siya, kay nasyukoy sa ilaha. Maong si JP ang dadala, kay ikaw igo ra ka ilang purnas mong gabi una. Pasensya, ug wa kay ko kasawat, ug wa kay ko kasuwat, ug daghan nga linya. Kasagaran na ning ako pistay larong gabi una. Maong di ko magpakansi, kay maong di ko magpakansi. Third ko ni sa Sprout Pistol Battle pag miaging gabi. Sino ko si Tragic, akong gikontra. Maong bisag asa ko maabot, dili kong nimo mabasta-basta. I-chat niya siya ni Boss B, kumpanya. Kung sa Facebook at mong miga, boss. Wow, marihuana na. Pumutong tayo si Boss B, iya ko ng ludan. Boss, yung pangita ni Maria, sabog mong ko rin buang. Si Joy, si Pachansing, nga masin, nga makagisi o panty. Di ka sugton, anak, kay imong ipon kay Abli. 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 Kay di-battle ra para sa fame of chicks. Di pa na mao na pay daghan pero taysa. Kung sa'yo masulti na boss. Batya! Kay di-battle na para sa fame of chicks. Pakyo gikan sa ministro. Balik na lang si imong mama kay maura to'y mudawat nimo. Mantog ra daggag bag-o nga bugo kay ang ana ra nga pas. Igaplo sa poster dayon share. Grabe jud kawak. Mga kuwang sa apak. Mga MCing way IQ. Sobraan sa bunamil. Ako sagsigi na kong study di response. Nahibo na kong buta ni. Ganong kani pa man in taon. Kalanganin ba sa naong? Akong kayo kay napaong tungod sa kahangin o kaklawn. Pero habagat imong kontra maong atgan ti kaslaw. Suway maong habagat imong kontra maong atgan ti kaslaw. Suway panagat og storya kay mahapsan ti kagbawd. Mahapsan ti kagbawd. Kay mahapsan ti kagbawd. Mahapsan ti kagbawd. Kay nagtuon usa ni sud. Ingana ko kakir. Mga kontrang gipang tumba puro kulba ang napil. Kompleto recados. Undefeated. Maog sulit og karir. Maong pag-juris sa atong batch kay rookie of the year. Kay naglibog pa asa agi. Ug asa nga page dapat ipakli. Unsa kay angay kontraon sunod no? Miss Loloy ba o Haji pero ay lang buwak puros. Yo, check! 6 battle of the night. JP versus A. Tagahan mo si Mapakpak. Judge. Yung mga versus JP fighter nga duwa. Round 1, round 2 na ko. Akong gihatag ni kay ang round 1 o round 2 ni JP puro yung red skin. Buto gyapon to. Sa round 3 ako na natagan kasi na starter siya. Istanbul mo to. Ang buta nang yadag ng
Nats from Sadista. GP to, mas ibili, sa round 1 ang ikuan. Isang starter sa ari ko ni kuan niya sa round 1. Sa round 2, parehas ra murag ako yung nakita kay nga kusog ni GP, so ari ko ni sa round 3. All 3 rounds ako na. Props ko kung ganun. Yeah. Tulo. Wala yung istorya kay ate. All 3 rounds. Yo, check. 6th battle of the night, JPit versus Judge's decision. 3-0. Tagatong sila. So, tayo ko sa tanan na diri. Yeah.